and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Magtaksi na lang ko. Total, niya naman ko ikaplite. Oh. Uy. Hey, Kathy. Come on, hop in. Dali. Ihatod di ka. Si Mr. Martinez? Dali na. Ihatod di ka sa inyo. Sakay na. Ay, thank you na lang, sir. Salamat kaayo. O kuhaon magugos sa kumbana ron. Okay. Good. Okay. Keep safe always, ha? Keep safe. Amping ka. Salamat kaayo, sir. Ikaw Okay. pod. Bye-bye. Bye, sir. Ay, salamat. Nakalarga na. No, sa kay bation ni Franco no, kung mahitabo na. Kung mahibaw nga may tao maghatod-hatod na ko, niya kutsi pa. Naku, di na lang ko. Bahala na. Ay, wa pa man say taxi, uy. Uy. Dali na, kami. Franco! Dong! Mayo kay ni anak ka. May kinakaw na anak, kagwa na ako. Gikan ko nagbiyahe. Nya, gisuyan na lang kong agi diri. May gani kay na-timing pa. Nga napa ka. Salamat dong ha. Dali na, angkas na. Okay. Motor man na no. Si Papa na ron. Hapit naman dahil mag-alauna. Ablihan ko si Papa. Si Mama ka? Kuyog pa ka sila? Anak. Bless ko, Ma. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Si Papa ni mo. Bless ni Papa ni mo. Ay, Pa. Oh. Maayo kay nagkuyog mo. Akong giagis mama nimo sa iyang gitrabahoan. Okay kaayo. Anak. Pasalamat kung nagikuha kong Papa ni mo. Nagkadaginot ko split eh. Kay magtaksi malagod unta ko. Ha? Magtaksi ka, Ma? Uy, ang imong sweldo, ikaw rin ipliti ni mo sa taxi. Ay, doon naman ko'y tip, anak. Tip? Yes, nak. Doon ay tip nga ako nadawat ikan sa mga customer nga ako ang giserbisyuhan. Uy, pila man ko ang imong tip. Di ako'y 1,500. Hala? Kadako, good, Ma. Mga milyonaryo man sa itong mga customer dito, uy. Mao ba? Uy, kung magpermi na ma ba, 1,500 ba tagabi eh. Kung 30 kagabi eh, naakay 45,000. Kaayo, nak. Wow! Sa tip pa lang, Ma. Di ba? Way labot sa imong sweldo. Nak. Uy, labot sa sweldo na ako. Kadako di ay, Ma. Uy, dako na kain na, uy. Asa ka anang 1,500 ang matagabi eh. Dako na kayo ikatabang sa atong pagpuyo. Magkatimbang na dyan ko ni mo dong, Franco. Ay, Nga naman kuno ka, nang hupaw man ka. Huwag ka makauyon. Pagklaro! Huwag mo ka mukihol diha. Huwag makaik diha. Sama na ka gusto? Pagsulti! Kalagot ba ya, oy? Ma, hawa na sa siya, oh. Galit na sa kang gisapot diha. Makalagot mo ko din yung reaction, good. Makalagot ang reaction sa imong amahan. Murag wa malipay. Inabihan pa na kung paningkamot. Kung makakwarta ta, makatip ko. Unya, mo iyang reaction, murag lagwa lang. Malipay, dahi ko, anak. unsa naman sa taon ka, oy? Alam ko gusto ko diyan, naminaw raman ko ninyo. Naminaw? Ha? Huwag gani ka makahatag og kadasig. Gamugot ka lang. Mapagsulti. Sa man wa ka mahimuot, ha? Wa ba? Nahimuot man. Nahimuot. Pero gamugot. Nagmugot na ko. Tanawa. Pahiyom na magani ko. Hilaw imong pahiyom. Ayaw sa dilawa pa. Nahimuot na ligi ko. Likatawa lang ko, ha? Pinugos. Pinugos nga katawa.
Paita biya tao ni naunsang taong kakati. Naimuot lagi ko, nalipay ko! Oh, nalipay ko! Nana, ma. Oh, unsa ha? Tawa na si Papa, ha? Di katawa na siya, pinugos. Pero pinugos, kaya naglagot naman ko. Ala, di lagi to pinugos tao. Naunsang Sama ka na! sabot. Yaw. Ay, iko na mo pa, ma. Kalagot, oy. Pahuway na mo. Alauna na sa katlaon, Okay, diyan na mo. Ay, Pa, paita biya ang inahan mo eh. ay, sabta lang ko na si Mama pa. Pila na gud mo katuig nag-ipon? Huwag yapon ka maka-adjust sa kinaiya ni Mama Cathy. Sige na ko, sundon sana ko to sa kwarto na kay kasi nagsuko to. Dahil ko kasunod niya eh. Sige, lakaw na. Ay, luuya, baya taon sa akong amahan, oy. Pero ang saon man, mao na may kinaiya ni Mama. Aw. Sabi na kung di ka musod. Kay siradan taon-ta ka. Sandaon ka eh. Nagsultihan na yung kadiyot ni Claire. Nga ano? Ako na sa inyong gilibak ni Claire? Libak ba uri? Waman. Lagi ha? Pero dong, dong lingaw kay ko sa akong trabaho, dong. May na ko. Lagi dong honest pa, oh. Ay, makasugat ko ka ng lain-lain yung mga customer ba? Na yung mga foreigners. Mo ba? Oo. Magbantay ka ha? Basta nung doon ay gi-COVID ya? Ay, hindi, uy. Nagsunod ba sa minimum health protocols good? Face mask, face shield, unya, kuhaan pag og temperature, nga na pag scanner, may alcohol, basta tanan. Ya, social distancing pa. Gisunod yun na dito sa among trabahoan. May noon. Ay, lagi. Unya, ang manood kuno diha. Mga buaya kuno kayo sa mga babae. Unsa? Oh, Unya? Unsa man? Naghuna-huna ka? Nga madakos mga buaya? Mau ba, ha? Mau ba, Franco? uy. Ay, klaro, ha? Kaya pasig nagduda ka ba? Naunsam ta ko, wa ko magduda oy, Ay, nagsulti ako. lagi. Klaruha lang. Klaruha lang yun. Kaya magubot yung taron. Na, ayaw yung kong hagita, Franco, ha? Masulti ka na ba yung buaya? Hagit ba uri naunsam ta ka? Ayaw ko pa dungog-dungoga. Kaya makalagot na. Maglagot ko, ana. Oh, Sabot ka! Active pa man messenger ni Bay Franco. Wa pa dito siya matuog nga orasa sa kagabion. Gadiin naman kayo. Kumusta ka ngunang gabi sa panarbaho sa asawa sa bara? Okay ba ka? Bida, ako pa'y banay. Di ko musugot nga akong asawa manarbaho resto bar. Bahala ang sunod. Ug ako'y mabuktot og trabaho. Basta nga, mapuhil na ko sila. Basta di ko musugot. Nga akong asawa mo trabaho bar. Di ko bahala na. Kinsa naman sa nagtawgan nimo ning rasa sa kagabion ha? Akong gitawgan si Sofia. O pangutan akon o sa akong gibuhat dito. Dili na kinahanglan oy. Ay, para mawala yung pagduda ni mo na ako. Wa man ko magduda na. Hilo, Franco, oy. Klaro kay ka. Hello. Hello, day, Sofia. May kay nitubag ka. Unsa ko'y kalagad, ha? Da, pakigsultihin rin ba na ako ay? Kung unsa akong binuhatan din sa akong trabaho. O, Franco, niya sa Sofia, o. Istorya mo. Kapoy ni mo. Hello. Istorya mo. Hello. Ano gitawgan pa man ni oy nga wa man ko magduda na unsa man. Hello, boy. Dawatan ng cellphone. Ilabay ko ni Ron. Bibi. Saban. Bibi. Hello, Sofia. Oh, naunsa mo diha, oy, Franco. Ay, wa oy naunsa diri. Franco, sultihan ka, ha? Buutan ka ng imong asawa siyang trabaho dire. Ang pirmi niya gihuna-huna, mao nga siya makatabang nimo. Mao ba? Oh, diniyos in taon na iyang trabaho na, oy. Duna na siya nadawat nga tip. Mao ba?
Hinaot ka di na ka magduda sa imong misis ha, tungod kay mahal gid kay ka ni Kathy. Mao ba? Abi na ng cellphone, be! Oh, Abi! gilab ni magunin mo. Tuwa kay makalagot ang imong tubag! Sige lang kag ingon! Mao ba? Mao ba? Mao ba? Kuwang kas pagtuo! Sa ato pagkuwang kas pagtuo? Ha? Makalagot mo yun ni Franco, eh! Makalagot! Kati! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!